Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaag kaninyo. Mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Nagakumpisal ko sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon, kay nakalapas ako ug dako o yamot sa huna-huna sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busan nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsuon, aron ninyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Tuluyan ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios dito sa langit, ug kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios, langit nung hari, Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagadaig kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Kristo, bugtong anak sa Amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos, Ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang among pangamuyo. Kay Ikaw lamang ang santos, Ikaw lamang ang Ginoo, Ikaw lamang ang labing halangdon, o Kristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos Amahan. Amen. Magampo kita, o Diyos, gipasanay mo kanunay ang imong simbahan, pinaagi sa bagong mga anak. Itugot ka namong imong mga alagad, nga hupta namo sa among kinabuhi, ang sakramento nga gidawat namo diha sa pagtuo. Kiniamong gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Kristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Sa adlaw sa Pentecostes, mitindog si Pedro uban sa napulog usa ka apostoles, ug sa makusog nga tingog miingon kanila, mga igsuon kong Hudiyo, ug kamong tanan nga nagpuyo sa Jerusalem, pamatian ninyo ang akong isulti karon. Mga taga-Israel, pamati kamo. Si Jesus nga Nazaretnon, usa ka tawo kan sang Dios nung buluhaton, sa matinaw gipadayag kaninyo, pinaagi sa mga milagro
ug sa mga katingalahang butang ug mga ilhanan nga gibuhat sa Dios pinaagi kaniya. Kamo mismo nasayod niini, kay dinhi man kini mahitabo. Ang Dios sumala sa kaugalingon niyang laraw ug pagbuot. Mitugyan kang Jesus nganha kaninyo, ug gipapatay ninyo siya sa mga makasasala pinaagi sa paglansang kaniya sa krus. Apan gibanhaw siya sa Dios ug giluwas gikan sa gahom sa kamatayon, kay dili mahimo nga bilangguon siya sa kamatayon. Kay si David miingon mahitungod kaniya, nakita ko kanunay ang Ginoo sa atubangan ko, kaya niya man siya sa akong tuo, aron dili ako matarog. Tungod niini, masadya ang akong kasing-kasing, ug ang akong mga pulong puno sa kalipay. Ug ako, bisan tuod mamatay, magmalaumon, kay dili mo biyaan ang akong kalag dito sa kalibutan sa mga patay. Dili mo itugot nga madugta ang buutan mong sulugoon. Imong gipakita kanako ang mga agianan paingon sa kinabuhi, ug pinaagi sa imong pagpakig-uban kanako. Ako mapuno sa kalipay. Mga igsuon, kinahanglan isulti ko kaninyo sa matinaw ang mahitungod kang David nga atong patriarka. Namatay siya o gilubong, ug ang iyang lubnganan ani apadinhi hangtod karon. Propeta siya ug nahibalo sa gisaad sa Dios kaniya. Nanumpa ang Dios nga himuon niyang hari ang usa sa mga kaliwat ni David. Ingon nga si David, hari. Nasayod ng daan si David sa buhaton sa Dios. Busa naghisgot siya mahitungod sa pagkabanhaw sa Mesiyas sa iyang pag-ingon. Wala siya biyaid dito sa Hades. Ang iyang lawas wala madugta. O gibanhaw sa Dios kining maong Jesus, ug kaming tanan mga saksi niini. Gituboy siya ngadto sa tuo sa Dios, ug gidawat niya ang Espiritu Santo sumala sa gisaad sa iyang amahan. Ug ang inyo karong nakita ug nadungog, mauna ang iyang gasa nga gibubo niya kanamo. Ang pulong sa Ginoo. Ampingi ako, O Dios, kay ikaw man ang akong kalauman. Ampingi ako, O Diyos, kay ikaw man ang akong kalauman. Ampingi ako, O Dios, kay nagadangop ako kanimo. Nagaingon ako sa Ginoo, ikaw ang akong Ginoo. O Ginoo, ikaw ang akong bahin ug akong kupa. Ikaw ang nagalig-on sa akong swerte. Ampingi ako, O Diyos, kay ikaw man ang akong kalauman. Daykon ko ang Ginoo nga nagatambag kanako. Bisan sa gabi nagpahimangno kanako ang akong kasing-kasing. Gibutang ko ang Ginoo kanunay sa akong atubangan. Kung anaa siya sa akong tuo, wala
ako'y kahadlukan. Ampingi ako, Diyos, kay ikaw man ang akong kalauman. Busa nalipay ang akong kasing-kasing, ug ang akong kalag nagmaya. Ang ako usab nga lawas buhi nga masaligon. Kay dili nimo pasagdan ako didto sa kahiladman. Nimo tugot ka nga ang imong alagad madunot. Ampingi ako, Diyos, kay ikaw man ang akong kalauman. Pakitaon mo ako sa dalan sa kinabuhi, sa bugos nga kasadya diha sa imong atubangan. Ang mga kalipayan sa imong tuong kamot, hangtod sa kahangturan. Ampingi ako, Diyos, kay ikaw man ang akong kalauman. Ang Ginoo manaag kaninyo. Tinutlo gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaw ikaw, O Ginoo. Ang mga babae midali pagbiya sa lubnganan nga nangahadlok. Apan nangalipay ug nagdagan sila aron pagbalita sa iyang mga tinun-an. Unya sa kalit, misugat sa Jesus kanila og miingon, ang kalinaw mag-uban kaninyo. Miduol sila kaniya og mihikap sa iyang mga tiil og misimba kaniya. Si Jesus mingon kanila, ayaw kamo kahadlok. Adtua ang akong mga igsuon og paadtua sila sa Galilea ug dito makita nila ako. Samtang nanlakaw ang mga babae, pipila sa mga sundalo nga nagbantay sa lubnganan, na mauli sa syudad ug isuginla nila ang kadagkuan sa mga pari sa tanan nga nahitabo. Unya ang mga kadagkuan sa mga pari nakigtagbo sa mga punuan sa mga Hudeyo, aron paglaraw sa ilang buhaton. Ug ang mga sundalo gisubornuhan nila og daghang kwarta o giingnan. Ipanugilo ninyo nga sa pagkagabii ang iyang mga tinun-an miadto sa lubnganan o gikawat nila ang iyang lawas samtang nangatulog kamo. Ug kon kini mahibaw-an sa gobernador, kami na'y mag-igo pagsulti kaniya ug wala na kamoy angay kabalak-an. Gidawat sa mga gwardya ang kwarta ug ilang gituman ang gisugo kanila. Hangtod gayod karon mao kini ang taho nga gipakaylap sa mga Hudeyo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mayong buntag sa tanan. Sa Ebanghelyo karon, dunay duha ka klase sa mga tao nga mi react
bahin sa pagkabanhaw sa atong Ginoong Kristo. Ang una mao kadtong duha ka mga babae nga miadto sa lubnganan. Unya pagabot nila didto, naligid na ang bato nga nag-ali sa baba sa lubnganan, ilhanan nga nabanhaw si Jesus. Unya didto ilagyod mismo nga gikatagbo si Jesus. Ang kalinaw, mingon si Jesus kanila, ang kalinaw manaa kaninyo. O sugo nga ibalita nila ang nahitabo sa ilang mga kauban. Ang ikaduha nga grupo nga ni-react bahin sa balita, mao ang mga pangulong pari o mga pangulo sa mga Hudeyo, mga elders. Gusto nila nga babagan ang pagkalat sa balita nga nabanhaw si Jesus. Gani ilang gisubornuhan ang mga sundalo, ang mga gwardya, nga ang isulti nga anang gabi gikawat ang lawas ni Jesus. Ang unang grupo, ang mga babae nga mi balita gyud nga nabanhaw si Jesus. Ikaduha, ang grupo sa mga elders, sa mga Hudeyo nga ang gipakalat ang sayop nga balita nga gikawat ang lawas ni Jesus, nga sa ato pa wala siya mabanhaw. Naibalo mo, maupod ni usahay ang mahitabo diha sa adlaw-adlaw nato nga pagkinabuhi. Dili ang tanan nga maayong balita, dili ang tanan nga good news madawat o ikalipay sa uban. Nay mga tao nga dili malipay sa maayong balita. Nay mga tao nga dili malipay sa maayo nga nahimo sa uban. Kanabang mga kalampusan o sahay sa uban, i-ignore lang, dili tagaan o pagtagad, ibaliwala lang. Usahay gani, i-question panila ang mga maayong balita, ang mga maayong nga mahimo sa uban. No? Himuan pa og istorya. Ang tuyo aron pag discredit sa tao. Kumon kayo na nga mahitabo sa pamulitika. Dunay mahayo nga himuon ang usa ka politiko, ignore lang o sawayon sa uban, sa kontrapartido, o ipalakat pagani ang dili maayo nga istorya. Panatong hibawan nga ang dautan nga tinguha sa mga pamulong pari, wala gyud nahimo pagpugong pagkailap sa maayong balita nga nabanhaw gyud si Jesus. Ang ilang gipalakat nga gikaawat. Wala gyud makapugong sa balita nga nabanhaw gyud si Jesus. Ug mao kana nga dili ta mahadlok sa pagbuhat o maayo
kanang mga criticism, mga saway, kanang mga daotang istorya, dili unta na makapugong nato sa paghimo og maayo. Dili unta na makapugong sa kanato sa pagbuhat og maayo. Kaya uban nga, di ba, uban nga itong nahibawan nga dili na lang mubuhat og maayo kay mahadlok og sawayon. Mahadlok nga ma-misunderstood ang maayo nga ilahang gihimon. Na mga tao nga ingon di na lang ko kay naay daghan diha nga manaway lang. Dili biya na mo'y husto nga buhaton, no? Kay dili kita mahadlok sa pagbuhat og maayo. Kung limpyo lang ang ato ang konsensya, dili kita mahadlok sa pagbuhat og maayo tungod kay in the end, sa katapusan ang mupatigbabaw ang husto gyud og maayo. Unay usa ka butang nga atong inomduman. Sa katapusan ang mupatigbabaw ang unsa gyoy husto ug unsay maayo. Amen. Mga igsuon, diha sa paglaom sa Pasko sa pagkabanhaw ug sa kahayag sa pagtuo sa atong bunyag, magampo kita ngadto sa Amahan nga nahigugma kanato ug moingon kita, Ginoo sa kinabuhi, dungga kami. Ginoo sa kinabuhi, dungga kami. Alang sa nagapanawng katawhan sa Dios, nga diha sa pagtuo, paglaom o paghigugma, magapanaw sila ngadto sa himaya sa kabanhawan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa kinabuhi, dungga kami. Alang sa atong kalibutan, nga masinati na niini ang kalinaw sa nabanhawng Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa kinabuhi, dungga kami. Alang sa mga masakiton nga nataptan niining COVID-19, nga makabato na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton, ug ubang hutong sa katilingban, nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay, ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa kinabuhi, dungga kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumoto Bispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa kinabuhi, dungga kami. Alang sa mga nangamatay na, nga makaambit na sila sa hingpit nga himaya sa nabanghawng Hesus, magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa kinabuhi, dungga kami. Ginoong Dios, nagampo kami nga ang kalipay sa among pagsaulog sa Pasko sa pagkabanhaw, motuhop unta sa among mga salabutan ug kasing-kasing ug magdala kanamo nganha kanimo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Natanggapin ang alay na ito, mga biyaya na mula sa pagpapala mo. Tanda ng bawat puso
dawat na maialot ko ng kanya sa itaw ginamasok ang mga tao pinagkalanan sa pinagkalanan. Ikaw yung Diyos ka ng kalibutan. Dawat na mga igsoon, pagampo kamo aron ang ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga mahan nga makagagahom sa tanan. Dawaton sa Ginoo kini mga sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayon sa himaya sa ingalan, ug alang usab sa atong kapuslanan sa pagsantos nga simbahan. O Ginoo, dawata nga maluluyon kining mga gasa sa imong katawhan, makakabot unta sa kabulahanan nga way katapusan, kaming gibag-o sa bunyag diha sa pag-ila sa imong ngalan, kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon. Apan labi na gayod nining gabiuna, nining adlaw nga mahimayaon, kanusa si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Siya gayod ang matuod nga kordero nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Sa pagpakamatay, gilaglag niya ang among kamatayon, ug sa pagkabanhaw, giuli niya ang among kinabuhi. Tungod niini uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan. Ug usab ang mga anghel sa kalangitan, miduyog pag-awit sa imno sa imong himaya, diha sa walay hunong nga pag-ingon. Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos, padala ang imong Espiritu,
aron pagsantos nining magasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesu-Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siyag pan, mipasalamat kanimo, mipikas o mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an o mingon. Dawata kini ninyong tanan og kana kay kini mawang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, ipasalamat kanimo pag-usab, mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an o miingon. Dawata kini ninyong tanan, o Panginom kamo gikan ini, kay kini mawang kalis sa akong dugo, sa bag-o o tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesu-Kristo, nagahalad kami kanimo amahan nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among Papa, ni Julito among Obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi ang among mga igsuon nga nangamatay, ilabi na sa tanang nga ato kanilang tanan nga atong gihandom o gipahanungdan nining santos nga misa karon. Apil na ang mga kalag ni Francisco ug ni Floreda. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan, himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostolis, ug sa tanan nga nakatuman kanunay sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesu-Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa amahan, atong gamiton ang mapulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos.
Tarungan pasay mo kami sa among mga sala. May ngon nga nagapasahan kami sa mga nakasala. Umili mo kami, itugyan sa panalay. Pinunuan luwas sa kami sa Mangayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang dawtan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesu-Kristo among manunubos. Ginoong Jesu-Kristo, nagingon ka sa imong mga apostolis. Ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Karon natong ipakita ang timaan sa atong panag-inigsunay. Ang kalinaw manaa kaninyo. sa Diyos nga nagawag lang sa sala sa kalibutan. Kaluyin kami, Cordero sa Diyos nga nagawag lang sa sala sa kalibutan. Kaluhin kami, Cordero sa Diyos nga nagawag lang sa sala sa kalibutan. Hatagi kami sa kalinaw. Kini mao ang Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa bangkete sa Ginoo. Ginoo, dakwagay, salamat kanimo apan ipampuno lamang mamaayo ako.
Pagampo kita. Muli pang unta dinhi kanamo o Ginoo ang grasya sa sakramento ining Pasko sa pagkabanhaw. Aron himuon imong takos sa imong mga hatag. Kami nga imong gipasulod sa dalan sa kaluwasan nga tunhay. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaag kaninyo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, dada ninyo ang kalinaw o gugma ni Kristo. Alleluia, alleluia. Salamat sa Diyos. Alleluia, alleluia. Orasyo Imperata alang sa proteksyon batok sa COVID-19. Maluluyon ug mapaangurong Amahan,
Midangop kami kanimo sa among panginahanglan. Nangayo sa imong panalipod, patok sa sakit nga COVID-19, nga mihasi karon o gani mikalas na og mga kinabuhi. Nangayo kami kanimo karon sa imong mahigugmaong pagtagad ug sa imong makaayong gahom. Huwag tanga nga among kahadlok sa sakit ug kamatayon. Hulipi ang among paglaom ug lig-una ang among pagtuo. Nangamuyo kami nga imong giyahan na matawo, nga gitugyanan sa pagpangita ug tambal ni ini nga sakit, aron masumpo na ang iyang pagpanapod. Nagpasalamat kami sa kauswagan sa mga bakuna nga nahimo tungod sa imong panabang. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit sa mga bakuna aron matapos na ang pandemya sa among nasod. Nagampo kami alang kanila nga nagbudlay sa panglawas, aron padayon sila nga mag-alima sa mga masakiton, inubanan sa kamaayo ug kamaluluyon. Hatagi sila sa kapiskay sa lawas ug hunahuna, kusog sa ilang tahas, sa pagpangalagad ug panalipdi sila batok sa mga sakit. Nagaampo sab kami alang sa mga naigo ni ini nga sakit, nga maibalik sila dayon sa ilang maayong panglawas. Panalipdi sila nga nag-amuman nila, ihatag ang dayon nga pagpahulay kanila nga mitaliwan na. Atagi kami sa imong grasya ning panahon sa kalisdanan, aron padayon kaming magbudlay alang sa kaayuhan sa tanan o pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang among kaikag o pagkamaluluyon sa usag-usa, magpalingkawas unta kanamo sa kalisdanan karon ug magdala kanamo sa pagkakabig ug kasantos. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Ubos sa imong panalipod o santos nga inahan sa Dios. Nagadangop kami, ayaw tamaya ang among mga pangaliya. Hinunoa, luwasa kami sa mga katalagman o mahimayaon o bulahan nga birhen. O mahal nga Senyora kaayuhan sa mga masakiton. San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Santa Catalina de Alejandria, San Miguel Arcangel, tabangi kami sa panggubatan, panalipdi kami batok sa mga panlimbong o pagsulay sa yawa. Paggangon unta siya sa Dios, kami mapaugsanong nag-ampo, ug ikaw, o prinsipe sa makasundaluan sa langit, pinaagi sa gahom sa Dios, magtambog sa impyerno kang Satanas, uban sa iyang dautang mga espiritu, nga naglibot-libot sa kalibutan, ug naninguha sa pagpukan sa mga kalag. San Miguel Arcangel, Angel of God, my guardian dear, to whom God's love commits me here, ever this day be at my side, to light and guard, to rule and guide. Amen.
Dahil ko ng Diyos, dahil ko ng iyang santos nga ngalan, dahil ko sa Yesu Kristo, matuod nga Diyos, ug matuod nga tao. Dahil ko ng ngalan ni Jesus, dahil ko ng iyang mahaluyamot nga kasing-kasing, dahil ko ng iyang bililhon o yamot nga dugo, dahil ko sa Jesus, diya sa santos o yamot nga sakramento sa altar, dahil ko ng Espiritu Santo ang Paraklito, dahil ko ng mahal nga inahan sa Diyos nga si Maria Santissima, dahil ko ng iyang santos ug walay buling nga pagkagipanamkon, dahil ko ng iyang mahimayaon nga pagsaka sa langit, dahil ko ng ngalan ni Maria Birhen o Ginahan, dahil ko ng iyang putli o yamot nga esposo nga si Senyor San Jose, dahil ko ng Diyos diya siyang mga anghel o mga santos,